Usa ka 45 anyos nga babaeng notadong kawatan nga nagapamiktima sa Luzon ang nadakpan sa Davao City. Ang modo sa sospek mosulod isip kasambahay apan kawatan lang di ay ang iyang amo dayon mosibat. Ani ang report ni Argel Relator. Ubay-ubay na ang nag-post sa social media nga taga Luzon labot sa usa ka babaeng giingong kawatan. Gikan Luzon, nasayran sa kapulisan nga miabot kini sa Davao City niadtong February 10. Malampusong nadakpan sa Talawmo Police sa Quezon Boulevard, Davao City ang 45 anyos nga suspect pinasikad sa warrant of arrest nga gipagula sa korte sa Dasmariñas City sa Cavite sa kasong qualified theft. Pag mainit po siya dito sa NCR and sa Cavite, is pupunta po siya ng Davao City sa kanyang ka-live-in partner para magpahinga and babalik ulit pag medyo lumamig na yung sitwasyon, sir. Upon verification, sir, na positive na siya talaga ang suspect natin, meron po tayong info na gumagamit siya ng fictitious names. Ang modus sa suspect, mga apply isip kasambahay gamit ang managlahing mga pangalan. Apan kung madawat ug makuha na ang pagsalig sa iyang amo, dito na niini buhaton ang krimen. Peke sa matud pa ang mga rekisitos nga ginapasa sa suspect. Ang dami niyang ninakawan, sir. More or less 20 ang reklamo na check po natin, no, sa NCR and sa Cavite. So, ang ninanakaw niya po, sir, is usually cellphone, gadgets, laptop, relo, alahas, pera. Nakatakdang i-commit sa korte sa Cavite ang suspect nga wala na mihatag og pahayag. Nanawagan sab ang kapulisan sa mga nabiktima pa sa suspect nga magpa-assist sa pinakaduol nga police station. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.